Ginaingon kun ang pulong gugma, kun walay G sa tunga mahimo kini nga guma. Ang guma dili stable, kun dili stretchable, ug worst mabot ang panahon nga kini maputol. G means God, ang Dios gikinahanglan nga mao gayod ang sentro sa matag relasyon aron ang maong relasyon mamahimong makanunayon ug malungtaron. Mayong adlaw mga suking tigsunod sa atong programa, ang Tambag ni Kuya E. Salamat sa inyong walay puas nga pagsuporta. Karong adlaw ato na usab hatagan og bulawanong tambag. Ang usa ka sender nga itago lang sa pangalan nga Alden. Apan sa dili pa nato sudan pagbasa ang iyang istorya, I will just remind you nga kung wala pa ka ka-subscribe nini atong channel, ayaw paglangan i-like ang atong video and subscribe o i-click ang notification bell aron updated ka sa atong mga video dili pareha sa kauban nimo. Mayong adlaw Kuya E. Aduna lang unta ko ipatambag nimo. Kabahin kini sa among relasyon nga milungtad sa tulo na katuig. Ako unta ipatambag sa ibuha nganong makaako man siyag sulti kanako ug mga sakit nga istorya diri kanako. Ingon siya lab pudaw ko kaayo niya. Apan sa gamay lang nga bikil muhatod dayon ngadto sa panaglalis. Kumakaha nahi kayon nga masayop ko gamay nga butang, big deal na kaayo para niya. Gani ako lang po permi mapaubos, pero siya grabe kataas ugar mo. Bisan usaon na kog am niya as in suko jud kaayo siya. Di ay usa kay gayon nya iya pa jud kong gi-misinterpret. Nagtuo siya nga kwarta nga akong gipangayo, nga sa tinuod dili kwarta kundili iyang panahon ug pagpangga mo'y akong gipangita. Sa tinuod Kuya E, gimingaw na kaayo ko sa kanhiay niya nga batasan. Kay nausab jud iyang tinagdan na nako. Apan wala ako kawad-i sa paglaom nga mabalik ra gyud ang kanhi nako ngawyan. Gibuhat man pud nako ang tanan para malig-on pa ang among pondisyon sa among relasyon. Effort, time, uban pa Kuya E, taliwala sa mga negatibong aksyon nga iyang gipakita kanako. Unta matagan kinig pagtagad ako ang suliran. May tungod sa akong uyab nga hangtod karon ako naghandom gihapon kay nisalig ko ug na feel gihapon nako nga napasay gugma diri kanako. Salamat Kuya E, unta matagan ug pagtagad kining akong sulat tampo. Hello mga katambag, especially katambag nga Alden, una sa tanan. Daghang salamat sa pagsalig sa atong programa ug daghang salamat sa pagsuporta sa atong YouTube channel, ingon man ang atong Facebook page. Salamat sa pag-share sa imong problema. Mao kini akong katambag nga Alden. Usahay ingon ana gyud ang mga bae. Grabe ka sensitive sa mga lihok or pulong nga atong gipangbuhian. Usahay mangaway ug kalit, dili aron awayon pud sila, kundi aron lambingon sila ug ma-feel ngadto nila nga love kaayo nato sila. Pero mao lagi usahay masobraan na. Mao kita pod makasakay na hinuon sa iyang pagpikil-pikil nga mahinungdan nga budako ang gamay ra unta nga isyu. Usugod sa gamay nga panaglalis hangtod nga mo at matungkay mautingkay pagbalik ang mapait nga kagahapon nga mo hinungdan nga imbis na kinihinay na unta ug ayo ang samad sa kagahapon mo sakit ug balik hinuon. Sa imong kabahin Alden, kay kumbinsido majud ka nga aduna pa siya'y gugma kanimo. Busa ayaw gyud ka give up. Ayaw ka kapoy sa pagpa-feel niya nga love gihapon nimo siya. Bisan pa man sa mga dili na maayo nga iyang gipakita. Samtang aduna pa'y kahawiran, hawid lang yun. Kay matod pa, kung adunay 99 karason aron imo siyang buhian, apan adunay
na pagbiling usa ka rason nga mohawid ka ngan padayon sa paghawid. Hinumdumi, tamis ang sabaw sa isda kung ikaw mismo ang naghago aron kini imong makuha. Nindot higupon ng kape kung kinigikan sa pagkamais ikaw mismo ang naglubok niini. Sa samang paagi, kung mag-effort ka nga mabalik sa normal ang inyong relasyon sa panahon nga mugkana kini pagbalik, tamis unya nimong tagamtamon ang imong gikamingawan nga pagpangga niya o pag-amuma. Ug sa katapusan, karon nya sa daw panagbanag pa nga paglaom, mamahimo raon niya kining udtong tutok pohon. Trust God and His process. Diya sa inyong relasyon, ayaw gayud kalimot sa pag ngayapil pirmi ang Ginoo aron kamo motubo ug mulambo. God bless and more power. Kini ang inyong ubos nga alagad, Kuya E.